kaigsunan o mga kaigalaan, sa ngalan usab sa pagtulunang PBCM, kinikaroon ang inyong alagad sa kanginan, kini si Brother Samuel Montemayor, padayon nga magadapit kanunay kaninyo nining tungura, nining usa ka takna o 15 minutos nga tulumanon, aron na usab sa pagpatalinghog nining yuna, aron sa inyo niya na makasabot kamo sa among mga pagpamatuod, nining ginamit na mo ang Biblia, ukuban sa pasahon na referensya nga dili kasupak sa Biblia. Kini ang kanunay namo ika alagad nga na kaninyo tungod kay kini mo man ang gitudlo ni Master diri kanamo og padayon usab kini nga among igatudlo nga na kaninyo. O kini nga tuluman nun padayon nato nga mabati sa mong sibihan sa DYLA, magsugod kita sa alas 11 hangtod sa alas 12:15 ang takna sa kauntuhon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. Og ing man usab sa uban nga dapit sama sa Toledo City sa DYHR, padayon kana mabati nato sa oras alas 6 alas 7 ang takna sa kabuntagon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. Huwag naman sa butong pinumangahan, padayon ka na nga bati sa region natin sa oras alas 12 alauna ang takna sa kapunon sa adlaw ka na nga Domingo. Huwag ingon mo sa didapit sa Cagayan de Oro City sa ngalit atong programa Visayas ug Mindanao man kini sa istasyon sa DXKO sa Teleregio sa oras alas 12 hantod sa alauna sa kapunon sa adlaw gyapon ka na nga Domingo. O arang sa kasayuran, kining atong programa, makita usab ninyo kini sa Facebook o iuman usab sa YouTube. O ipangmusta ko usab ang mga Facebook subscriber o lakip na ang mga YouTube, mga subscriber usab sa YouTube. O iuman sa mga dapit na amo ng nasundan, sama diya sa dapit sa Villanueva sa Camusis Radio, padayon gyapon nato nang abati ang atong programa tuod kay mikabat man kini sa Baytinoybi na ka mga radio station ang atong nasudlan sa tuyog tinguha nga para mahibaluan sa mga tao ang doktrina nga atong gibarugan nga diin niya nakita nagpamatuod sa ikatulong panahon dinidapit sa katumanan sa Espiritu Santo nga natuman sa balaanon nga magtutudlo Divine Master Tomas Gini Senior nga kini mo ang gisaad lugar nga Espiritu Santo sa atong Ginoong Hesus Kristo. O sa dili pa ang mga uban pa nga mga kaigsuunan na magpailag, ipadangat usab na mo ang mga mainiton nga mga pagpamusta sa tanan nga mga kaigsuunan. Lakip na ang mga igsuon nato nga mihatag o suportar sa atong programa nila ni diadapit sa konsolasyon nila ni Sister Angela Flores. Daghang salamat sa inyong mainiton usab nga pagsuportar sa atong programa, no? O giuman nila ni Sister Lucy Fanta diya sa konsolasyon, o diya sa Katarman Kuruba nila ni Brother Manuleto Duroy o ni Esther Duroy, o ingoman sa atong mga kaigsuunan diya sa Tipulo nila ni Sister Ivy Valenzuela o ni Sister Janice Valenzuela, o ingoman usab diya dapit sa Asahi Kasuntingan sa Sityo Lubang nila ni Sister Margarita Igunia o ni Brother Nicomedes Igunia. O sa tanan nga makisunan diya, labi na sa atong chapter usab sa wireless sa atong chapter Mr. and Mrs. Chipilo Sibilia o nila ni Nang Suping Perolino o ngumusab sa akong pamilya diya nila ni Injing Sibilia Montemayor o ni April Montemayor o nila ni Jimwell Montemayor, may gyapon nga pagpatilingog nining tungura. O sa tanan nga mga kaigsuon diya, lakip na dito sa Ormoc nila ni Brother Rigo Pamonde, nila ni Brother Danny Aing sa atong chapter sa Kabantog, Juanito Ligorio, sa mga membro nga tanan, kumusta o mayong patalinghog usab. O yuman sa Carmen Bohol sa atong chapter nila ni Chapter President Longlong Divino o sa atong bisi si Brother Gregorio Painaga, nila ni Sister Anabel Buslon o yuman nila ni Sister Joy Divino mayong pagpatanyo. Sa tanan na lang mga kaigsuunda, ingumano sab sa atong min office sa atong executive
ang Vice Presidente at the same time atong Chief Minister Reverend Charlie Eugenio Ubanza at iyang kapikas sa kinabuhi si Madam Gaga, maayong adlaw o sa tanan ng mga kaigsoonan niya ng mga membro lakip na usab mga atong kauban sa buhat ng mga ministro diya sa maong pagtulunan. O ganiya pa, yatag ko pa di ay sa lain pangalagad, magapangmusta usab siya. Kini usab si Brother Dennis Gonzalez nga sa maong gapon nga pagi kami isip buluhaton nagtambayayong usab sa maulang gapon nga katuyuan, no? O ako na lang panginaot nga unta ang usan ako kaigsoon diya sa Minglanilla John Gonzalez ang iyong asawang si Madi, no? Andam na unta kamuliha aron madugang ang mga kamaturan nga akong napaabot na diya, no? So importante nga inyo sa gihapon ni Madunggan matag Domingo o gihatag ko kumasalain nga ibang ministro. Kumusta gihapon mga kaigsoonan ug mga mahal na mga tigpaminawan, kini gihapon na inyong ubos nga lagad sa kahinan Brother Luciano Panta. Tambayayong nusab ni higayon na karon aron pagatud sa paninyo nining mga kamaturan nga nakasulat sa Biblia. Mga kamaturan nga kamaoy ato hingpit nga dagdon ug sundon mao gyud kang makapaghatod kanato sa Tinuod gayud nga kaluwasan. Ug aron sa dili paglangan ihatag ko kamo kang Brad Cesar aron magmumusta o magisgot sa tema. Kumusta og mayong buntag usab kanatong tanan kini inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio ano sa pita karon dinhi sa akong programa sa DOLE sa matag Domingo. Una tumayagin Domingo dito magkita sa Cagayan de Oro mao nga si Brother Samuel lamang mo ang nagdala gihapon sa maong programa. Og ako na lang mga pagpakumusta gihapon no sa tanan nato magkaigsoonan purot yon no. Dili pwede intay sa tagsaon ta kamo sa pagpakumusta tungod sa napakadaghan ninyo, mao nga mahurot yun ang atong oras. Mga ako na lang, kumusta sa tanan ng mga nagpatalingho karon, mga kaigsoonan man sa pagtuo o dili kaigsoonan, mga soking tigpaminawan o ilibin usab sa makugihon kayo nga paglantaw sa Facebook o sa YouTube sa ato ang mga higala o sa atong mga kaigsoonan usab, kumusta o mahinaot kami nga nakamo sa Kabaskong Salawas sa nga kanamay inyong magamit gihapon sa inyong pagsunod sa programa sa mga langitong damdag sa kinabuhi gadiin ini atong kapanahonan karon gipailan namo ang panahon sa Espiritu Santo kay tuluman lang ang gisgutan sa Biblia Amahan Anak Espiritu Santo ug niya nakita karon sa Espiritu Santo nga pagwali kay sa unang panahon ang giwali mao man ang Amahan mao si Jehova ug sa ikaduhang panahon mao ang iyang anak nga mao atong Ginoong Kristo na human naman ang misyon ni Kristo pod mao nga niya na usab kita sa Espiritu Santo sa ikatulong panahon. Karon, gisgutan man ni Brad Samuel na itong maging Domingo ang relihiyon, no? So, dili tinuod nga na ubang mga pundo, kamingon sila nga, why relihiyon? Maumana roi butang nga, di yun bitaw katuhuan kay kinigong uban nga mga magwawali ba? Pataka lang bitaw? Di man kung namasagos Bibliyagot, pero saon man po nagigiwa man nakaalam diyan nila. So, pasagda lang nato na sila. Pero ni ata Brad Samuel, Brad Dennis, Brad Bubot, unsaon man nato pag ila ang tinuod nga iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. Ngano nga kini mao man ang atong paghisgotan? Tungod kay niining panahon na karon daghan kaayo ang mga nagkalain nga mga relihiyon nga kuno sila mao kuno ang gitukod sa atong Ginoong Jesucristo, kuno sila mao ang kasumpay sa mga apostol. Mao kini karon ang atong usisahon kung unsa ka tinuod ang ilahang pag-angkon na sila daw mao ang tinukod sa atong Ginoong Jesucristo tungod kay napakadaghan kini karong panahon na maglibog na gali ang tao ug asay tinuod ani na ay Katoliko, Sabadista, Born Again, Pentecostal, Jesus is Lord, Jesus is the Rock, what is written, sa kung saan na lang ba? Nag-angko na sila, nga sila mao ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Ang Biblia may atong pasultihon, dili kay angkon-angkon lang ta ba? Sa iyon raman, mubasa kay Biblia, ang kunong dayon ninyo, wah, may problema lagi ana, o kamuna, karon ni ata unsaon pag ila
ang tinuod nga iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Di man nato malalis, Brad Samuel, nga ang atong Ginoong Hesukristo nagtukod sa iglesia. Naabatay proba, Brad Samuel, sumala sa San Mateo 16, nga ang atong Ginoong Hesukristo nagtukod yun siya og iglesia. Unya ato ning trisapon kung kining iglesia nga gitukod ni Kristo, apil ba ning mga nagpatuo karon nga sila kuno mao ang tinuod nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo? Unsabay mabasa nato ni Brad Samuel. Aniya, Brad Cesar, basahon ko ang nakasulat sa Mateo 16:18 nga kanang mabasa nato nga ang Kristo o si Kristo nagtukod siya og iglesia. Og kining iglesia nga iyang gitukod dili po ni kay daghan kun dili usara ni sa Biblia kung baga basahon. Matod pa sa 16:18 og igsultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro og sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Klaro, ang mga gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. Busa sa Biblia, Brad Cesar, sa atong mabasa, ang atong Ginoong Hesukristo nagtukod siyang iglesia og iyang gisgutan nga ang iyang gitukod nga iglesia dili kini daghan, dili kini mga iglesia, kundi dili si Kristo, tukuron ko ang akong iglesia. Usa lang. Pero mahibong ta karon, Brad Samuel, napakadaghan nagangkon. No, nagangkon Polos Kristo, Polos Kristo. Nya maglibog nang tao asa man ani. Nga Polos sa man Kristo ang ipamatud-an, pero daghan kaayong iglesia nga gipatuo nga ang ila iglesia mo tinuod, kining amo may tinuod, kanang ila dili tinuod. Wa gyud miingon nga kanang ilaha di tinuod. Polos gyud angkon amo may tinuod. Pero ni ata kay nagtukod man si Kristo og iglesia, sumala sa atong nabasa sa Biblia. Sa diha nga natukod nang iglesia, Brad Bobot Panta, gihingan lan ba o kung sa ingalan sa mong iglesia nga gitukod ni Kristo? Be, sumala sa Roma. No, atong basahon ang nakasulat sa Roma sa iyang kapitulo 16 o ang versikulo 16, ingunin niya ang atong mabasa. Oh, matagad. Pag pangumustahay ka mo ang usag sa usa, pinagi sa balaan nga halok, matod pa ni Apostol Pablo, ang tanang mga iglesia ni Kristo nangumusta kaninyo. Unsa na dahil itong itawag atong iglesia ang itukod sa itong Ginoong si Kristo? Siyempre. Dili, born again. Dili, born again. Dili, Pentecostal. Dili, kanang mga bahan na karon. Nagkalaing reliyon kung dili, iglesia ni Kristo. Ang gitukod ni Kristo nga iglesia, pero may inyong masabta, no? Mingon niya mo nga, uy, waday mo'y labot ay anak. Iglesia ni Manalo. Sultihan talang mo, kami, nagtuomi ni Kristo sa iyang pagka-Diyos, nagtuomi diha sa ikaduhang panahon. Pero ang among giwali ni Anami sa ikatulong panahon sa Espiritu Santo, tungod kay ang Espiritu Santo, si Kristo mo'y nag saad? Mao na ang atong mabasa sa Biblia. Karon, kay ang Kristo nagtukod og iglesia man ni Kristo, ugani pa man di pa matud-an kana, Brad Dennis, nga sumala sa imo pong pagbasahon, unsa man si Kristo sa iglesia sumala sa Kolosas 1:18, unsa si Kristo sa iglesia nga iyang gitukod sumala sa Biblia? Basaha ang Kolosas kapitulo 1. Si Kristo sumala sa maong basahon sa Kolosas kapitulo 1:18 kon kinsa siya matod pa dinhi sa nakapahayag, siya mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia, siya mao ang sinugdan, ang panganay nga gikan sa mga nangamatay aron nga diha ang tanang mga butang siya mahimong kinalabuan sa tanang katapang ulo siya, meaning leader, no, sa laing nga pangulo pasabot o leader pangulo. Karon ang pangutana, Brad Samuel, kay leader man si Kristo sa maong iglesia ngayang gitukod, iunsa ba ang gipakita sa Biblia? Diin ba gitukod
ang real nga iglesia ni Kristo sa pinasugdan. Sa Amerika ba? O sa kanaglaing mga naso, din hibas Pilipinas, iunsa ba ang narecord sa Biblia? Sumala sa buhat. Aniya, Brad Cesar, sumala sa itong mabasa sa Biblia. Kung asa ka na mulutaw ka ng iglesia nga orihinal, nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo, mga mahal na mo nga magsunan, dili na dire lugar sa Amerika, dili po na sa Pilipinas, kunil ang gitumbok sa Biblia ang mga orihinal nga mga alagad o gitukod lugar ni Kristo nga iglesia, diya ka na magsumikad sa Jerusalem. Niyaw, basahon ko ang nakasulat sa buhat sa iyang kapitulo 8, versikulo 1 ang atong pagabasahon, ingunini ang gipayag sa Biblia. Og si Saulo miuyon nga pagapatyon si Esteban, og niadtong adlawa dihay dakong paglotos batok sa iglesia sa Jerusalem, og silang tanan gawas sa mga apostoles nahimutnahi tibulaag sa Dibok kayutaan sa Hudiya og sa Samaria. Busa katod yang orihinal nga iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo nga siya mo ang nahimulolo sa maong iglesia didto dito magsumikad sa Jerusalem ug dili tumulutaw dito sa Amerika ug labaw na usab din sa Pilipinas. Oo, bisaya asa nga nasod. Dili pwede nga nganlang ilahang iglesia nga natukod sa Mexico, natukod sa Japan, natukod dito sa Hong Kong, ug asa-asa na lang ba? Di na pwede. Kaya ang orihinal may atong pangitaon. Dili ana ang mga fabricated ba? Nga, ang mga tao ba? Dali ra pong malingla. Karunia, kay sa Jerusaleman gitukod ang maong iglesia. Diha sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Bubot Panta, iridi ang babasa nimo diha sa Unang Korinto, sa iyang kapitulo 12, versikulo 27, sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo nga siya maong ulo, unsa ba ang gipahimutang diha sa maong iglesia aron ato matris up kung unsa ang naadiha sa maong iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo o sabay gipahimutang din na sumala sa Biblia, Brad Bubot Panta. Yeah, ito lang basahon ang nakasulat sa unang sulat ni Apostol Pablo ngadto sa taga Korinto sa kapitulo 12 ug ang versikulo 27 ngadto sa 28. Ano ni ang atong matagan? Kamo mao ang lawas ni Kristo ug ang matag usa kaninyo bahin ni ini. Og sa iglesia gipahimutang sa Dios, una sa tanan ang mga apostoles, ikaduha ang mga propeta, ikatulo ang mga magtutudlo, unya ang mga magbubuhat o mga milagro, unya ang mga pagpangayo o mga sakit, o ang pagtabang o ang pagdumala, o ang pagpanultig, nagkalanglaing matang sa mga dila busa di ay Brada Cesar. Ang giingon din eh, na ang sa ulo iglesia, sa iglesia mo si Kristo. O ang katong mga membro mo itong gitawag o lawas ni Kristo. Nga ang mga bahin sa lawas ni Kristo, ang mga buluhaton, matulpas atong natagad, nga ang una sa tanan, ang himutang niya, ang mga apostolis, niya, dahil mga propeta, niya, doon ay magtutudlo, niya, magbubuhat o mga milagro, doon ay pagpanghimo o pagpangayo o mga sakit, pagtabang, huwag ang pagdumala, huwag ang pagpanultig, nagkalanlaing matang. Mauna ang hiyas nga diha sa tinuod ng iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Mao ni karon ang atong pagitaon. Kay daghan man karon ang nag-angkon nga kuno sila iglesia ni Kristo, sila ang orihinal na ato maning trisapon, kunaa ba ni hiyasan ninyo? Kay og wala nang hiyasa diha ninyo, iangkon-angkon lang mo. Dili gud kamo mo itinuod. Iangkon ba lang ba? Karoni ah. Kay naa may nagkalain nga mga hiyas diha sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo, sumala ni Brad Bubot Panta, una apostolis, ikaduha propeta, ikatulo magtutudlo, ikaapat mautong magbuhat og mga milagro o pagpangayos sa mga sakit, sa singko, sa ikaunong mao ang pagdumala o pagtabang diha sa buluhaton sa iglesia o ang pagsulti sa nakalaing mga dila. Moni karon ang hiyas nga naa diha sa matuod nga iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Kay wala ninyo ne paltos ang inyong pag-angkon.
kami sigurista gitmiana ngano man nibaluman may ugunsa ang gitukod ni Kristo nga iglesia. Ang original ayo ang mga lokal kana inyo mga lokal man ni atas original karon niya. Sumala sa Biblia, Brad Samuel, tatong iglesia nga gitukod ni Kristo. Doon naman to siya gitawag ng mga tinunan, no? Mga apostol. Sumala sa San Mateo, Kapitulo 10, versikulo 1 nga to sa 12. 12 man to ka mga tinunan ni Kristo ngayang gitawag. Iyang pangutana. Nga tong gitawag ni Kristo nga maukat tong mga apostoles. Ipilaba ang natawag sa panahon kang Kristo. Gitugan ba sa Biblia og pila ang rasa nga gipili ni Kristo o gitawag ni Kristo aron sangunan sila sa pagwali sa mayong balita? Pila ang gihisgutan sa Biblia? Aniya, Brother Cesar, ang gihisgutan sa Biblia kung katong natawag sa panahon Kristiano nga nalangko na natawag diya sa iglesia ni Kristo na langkob kato sa duha ka rasa, Hudiyo og mga Hintil, sumala sa atong mabasa sa Biblia. Yo, sa Roma sa ang kapitulo 9 bersikulo 24 inyong patalinghugan mga kaigsunan nga mao kita matud pa ni Pablo nga iyang gitawag dili gikan sa mga Hudiyo lamang kun dili gikan sa mga Hintil usab. Busa sa panahon Kristiyano katong iglesia ni Kristo nga natawag sa atong Ginoong Kristo nga iyang mga tinun-an ni atong panahuna matud pa na tawag ka to, duruha ka hutong, o duruha ka bahin, o duruha ka rasa ang natawag niya itong ngayon na nalangkob ka to sa Hudiyo o mga Hintil. O klaro kayo, Biblia na yun na. Karoon ni ato na pong dugangan. Kay duha man, naara ba po ipag-interpretar ng duha, wakod magkadimao. Ha? Kana yung mabasa sa Biblia, ayaw ang inyong kagalingong interpretasyon nga buta nila na kanang duha, na ay mga paghugba nila nga di mao. Karon dugangan ta, duha ba yun ang natawag sa panahon kang Kristo? Mabasa yun sa Biblia nga duha. Basahon ko, pabo naman ako ang Biblia, ang Epeso Kapitulo 2, o kang iyahang versikul 11 nga 18 nag-ingon. Busa hinumdumi ninyo nga ni adtong panahon na kamong mga Hintil sa lawas nga gipanghinganlan nga mga walay circumcision nadtong mga nagatawag sa ilang kagulkaw-galingon nga may circumcision sa unod pinagi sa mga kamot hinumdumi ninyo nga ni adtong panahon na kamo walay kalabutan kang Kristo naigawas kamo sa katilingban sa Israel o mga dumuloong sa mga pakigsaan may tungod sa saad sa Dios og dinhi sa kalibutan kamo mga walay kalauman ha katong mga Hintil kibali apan karon pinagi kang Kristo Hesus kamo nga kaniadto nahilayo karon gipahiduol na pinagi sa dugo ni Kristo sa 14 ng ingon kay siya mao ang naghimo sa atong kadaitan nga nag-usa sa duroha og biguba sa nag-ulang nga bungbong nga mao ang pakikinam gitay pinagi sa iyang pagkahimong tao iyang gibungkag ang balaod nga mao ang kasuguan og mga kalagdaan matud pa sa atong nabasa aron mabuhat niya ang usa ka bag-ong tao gikan sa duroha na pinaagi sa paghiusa kanila uban sa iyang kaugalingon sa ingon niya na magahimo sa kadaitan o karon kitang duroha iyang ipasiguli ngadto sa Dios diha sa usa ka lawas pinaagi kang Kristo sa ingon niya na magatapos sa pagdinaitay og siya mianhi ha og miwali sa kadaitan nganhi kaninyo nga kaniadto dito sa layo o kadaitan nganha kanila nga kaniadto diha sa duol kay pinaagi kaniya kita sagunsunan gito kita nga duroha adunay kaagian ngadto sa amahan pinaagi sa usa ka espiritu so tinaw kayo sa atong natagad sa Biblia mga higalang may kagsunan nga ang natawag sa panahong Kristiyano duroha karasa ang Hudiyo ug Hintil nga kaniadto wa daw kuno na sila sa inunta wa na sila sa kuan ba wala na nahilayo na sila sa Dios natubang na huna apan pinagi kang Kristo Hesus pinagi sa iyang dugo ha nahiusa sila pagbalik tungod sa
tinuntag pagpaula sa dugo sa atong Ginoong Jesucristo. Wa man ay kalabtanan ng hintil sa unang kapanahonan, pero pag-abot ni Kristo, apil na sila sa kaluwasan. Mao na ang pahayag sa Biblia ang pangutan ng Brad Dennis. Sumala sa buhat, ha? 16 Brad Dennis, kay gitawag man tong Hudiyo og mga hintil duroha kahutong ang pangutana. Unsa bay purpose nganong gitawag tong mga natawag sa panahon Kristiyano ang Hudiyo og hintil? Unsay purpose nganong gitawag sila sa atong Ginoong Jesucristo? Naabay mga katarungan? Oh, adunay katarungan nga silbing katayuan sa ilang pagtawag. Kon ato kining subayon din sa nakasulat sa buhat kapitulo 16 versikulo 1 sa 10 matod pa dinhi. Og sa pagkakita niya sa pananaon dia-dia ng limbasog kami sa pagkikan paingon sa Macedonia. Og nakasabot nam nagsabot sa nasabot namo. Sa nasabot namo nga gitawag kami sa Dios aron sa pagmantala sa iyong balita. Sa ato pa ang purpose sila nga gitawag sila aron maiwali ang maayong balita. Oh, klaro kayo. Mo ne purpose mga igalag magigsuonan nganong gitawag ang duroha kahotong Hudiyo og mga hintil? Na ay tubag sa Biblia na dili kay ang kunon lang. Di na pwede oy. Mingon nga, ah, kami na ang gisugo kay nagwali mi sa ngalan ni Kristo, hindi na may mao. Ayaw kang kunang buta nga dili inyo. Mo man ang diferensya karo sa relihiyon. Ha? Ayaw ang kuna ang dili inyo. Kami nangangkon ba mi? Iglesia ba mi ni Kristo ba? Ano man, naibalumi o unsay ginangatan at itong iglesia nga gitukod sa itong Ginoong Kristo. Muna'y katarungan nga nung wa may diha anang dapita. Di may ninyo ma mablame nga. O kamudi ay dili may ninyo mablame tungod kay ang among giwali Espiritu Santo. Lain ang gisugo ni Kristo. Mga apostol, ginsakpan sa Hudiyo ang mga hintil. Purpose sa pagtawag, aron sila magwali sa mga balita. Iyon sa bang balita, Brad Samuel, nga ilang iwali? Balita ba sa Amahan? Balita ba sa Espiritu Santo? Sumala sa Biblia. Unsay gibalita na itong gitawag Hudiyo ang mga hintil? Gitukan ba po sa Biblia? Unsa ang balita nga ilang pagdadun? Ngatos mga tao sa ilang pagmantala sa ilang pagmisyon? Sumala sa, mabasa na to sa ikaduhang perinto, Kapitulo 10, versikulo 13, Brad Samuel. Aniya, Brad Cesar, kung unsa nga balita ang ilang dadun o kanang balita ang ilang dadun, dili po na sila magbalita o Amahan, dili po na sila magbalita Espiritu Santo. Sanglit, dili pa na panahon sa Espiritu Santo o ang panahon sa dili po na kang Amahan na po. Tod kay kanang ilo kang yuba. Tod kay kanang balita ang ilang dadun, mao ka na ang gihatag na sukod ngadto sa Dios, ngadto kanila. Basahon ko ang nakasulat sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 10, versikulo 14 magsugod mga mahal namong mga kaigsunan, inyong patalingugan ang versikulo o Kapitulo 10 ang atong pagbasaon 13-14 gingon. Apan kami dili maglapas o magpasigarbo lapas sa sukod, kun dili sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios, ingon nga sukod nga nagabot diya kaninyo, matod pa ni Pablo. Kay kami wala man maglapas sa among sukod nga daw wala kami ipaabot diya kaninyo. Kay kami mao ang unang nagpagabot diya sa diya, matod pa kaninyo. Diya kaninyo dala ang maayong balita mahitungod kang Kristo. Busa ang ila di ay balita nga balita, Brad Cesar, balita regyon sa atong Ginoong Kristo, tungod kay kanang balita mao kana ang gihatag na sukod sa Dios nga na kanila nga pagbalita sa ngalan regyon sa atong Ginoong Hesukristo. Kita mo atong nakita ang purpose gitawag sila aron magwalis maayong balita. Gitug-an ba pud unsang maayong balita nga ilahang giwali? Ang gitugas Biblia, magbalita sila sa ngalan ni Kristo. Wa ingna dinhi sa panahong Kristiyano nga magbalita sila sa ngalan sa Amahan. Kay nabahin sa tulo kamatang sa pagbalita. Ang unang gibalita sa panahong Israel ang Amahan. Sa ikaduhang panahon ang gibalita sa mga apostolis mao atong Ginoong Kristo. Sa ikatulong panahon
naas Biblia gahapon sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 nga naay mga tao nga magwali sa may balita sa Espiritu Santo. Munay inyong timan-an mga nagbasa sa Biblia nga inyong gilimbungan ang mga tao. Tulo kabahin ang pagbalita. May nang masabtan ninyo kamo nagbasa sa Biblia karon. Mapastor ka man o kung sa may imuhang matang sa ranggo sa imuhang simbahan? Ha? Karon niya, ang pangutana, ang mga apostol, gitawag sila. Pero may bulong ta, niining panahon na karon, daggang nag-angkon. Kami mao ng iglesia ang gitukod ni Kristo, kami mao ni born again, baptism, unsa pa diha, Pentecostal, amo. Kami, wa mo'y labot. Uy, napataka naman lang mo. May ang Biblia, may atong pasultihon. Daghan ba ang gitukod ni Kristo ng iglesia? Kaya aron mo lugar na, kamo na. Okay. Sayunan ka karong panahon na ang naristro sa gobyerno, maabot ang hapit mo 4,000, na usaray tinuot. Pertindaghana karon nga nalingla raba ang mga tao pagka makaluluoy sa mga kalag nini mga tawhana. Niya akong masahon, pila ang gitukod sumala sa Biblia, daghan bang mga lawas? Basahon ko ang Kolosas kapitulo 3 versikulo 15 nag-ingon, og pare ang kalinaw ni Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing nga ngadto sa maong kalinaw kamo sa pagkatinuod gipanagtawag diha sa maurang usa ka lawas, usa lang kalawas. Pero may buong ta, daghang reliyong karon. Kami ang gitukod ni Kristo, kami ang gitukod ni Kristo, kami ang gitukod ni Kristo, usa lang kalawas, usa lang ka iglesia ang gitukod sa atong Ginoong Kristo. Pero may bulong ta karon, napakadaghan, ha, napakadaghan. Unsa kahay purpose dinhi mga tawhana? Di ba sa makadaghan na namong gi pamatud-an din is Biblia nga ang purpose nini mga tawhana maulamang nga sila makasapi, ha, naabapod sa Biblia kana mga higalag mga kaisuna na aoy nga ang purpose nini mga reliyon karon, ha, gibakakan nila ang mga tao, wala nila tudlo eh, ang mga tao sa husto nga mga pagtudlo. Kay nga naman, kaya ang purpose sa maong mga tao mao nga sila sa ilang kaugalingon, ha, ang ilang after mao lamang ang pagpanapi. Kadaghan naman na nato din ba gisgutan nga ang purpose ni ining mga tawhana na punos mga pagpanapi, pangwarta ba, ha, kini nagdala karon ng Kristo ay sos pastilan. Kadaghan na namo na din ning gibasa sa Biblia, nabay mabasa di Abraham Samuel, nabay teksto ni mo diha nga ang purpose ni mga tawhana nga nung nagwali sila kang Kristo doon ay gapter. Iyon sa bay gapter ni Abraham Samuel nining maong mga tao nga diin nagwali sa kang Kristo, ha, naabay gapter na nila na aoy sumala sa mabasa ka na sa Biblia, ha, nakahinumdum baka Abraham Samuel sa mga sitas ni anak. Aniya, Brad Cesar, kung ang usasagi after ni anak, Brad Cesar, nag-apas na silang makaginansya na sila sa ilang pagwali, nga kanang muwali sila. Kang Kristo? Kang Kristo. Dili mo na si muwali o wala sila kwarta nga makuha, Brad Cesar. Eh, naipulutan mo. Ang ilang tumong ni anak, para yun mga kwarta niya, oh. Basahon ko kining Ezekiel, Brad Cesar. Sige. Sa iyang kapitulo 33 versikulo 31 inyong talinghugan mga kaigsunan gingon, og sila mga anak kanimo ingon sa katawhan nga mga anak daw sila ingon sa katawhan sa Dios, o nga mga anak magpatuo nga sila iya sa Dios kang Kristo ni, o tinuod ka na padayon ta Brad Cesar, og sila maglingkod sa tubangan nimo ingon sa akong katawhan, mura po katawhan lang katawhan sa Dios, bantayan na mga kaigsunan, og sila mamati sa imong mga pulong apan sila ayaw pagtumana, nagpasidaan pod nga dili patuman, bahala nagmayo manunti magmayo mo English, o tinuod ka na mayo mag-
pag nilatin, maayo pag musulti mga Spanish. Kaya ano nga dili tumano niya? Sige. Kay pinagi sa ilang mga baba. Agoy. Atod pa, sila magapakita sa ilabihang gugma. Uh-huh. Nangipakita na gugma. Okay, kan ko, Priesty Lord. Oh. Yang uban, gakson ka, gusing baka, gakson ka. Matarong ibalay niya po niya. Sister, brad, nalamanuhon kanila. Sige. Sige. Brad Cesar. Apaan ang ilang kasing-kasing? Tua. Oh, naan ang mga tawhana oh. Na nagsunod sa ilang ganansya. Muna'y kapait mga mal na oh. Kaya magpatuo nga kunuhay alagad sa sila sa oh. Diyos. Unya, pagmusimba sila, gakson ka, ay sister, anak, kumusta ka sister? Uy brad, kumusta ka brad? Naadiha. Pero di ay kadto pantalya lang kay ang purpose dai ni mga tawhana hilig sa ganansya. Ito na pabay dugang pruba ni ana bisan pa sa unang kapanahonan Brad Dennis sa Mikiyas kapitulo 3 bersikulo 11 unsa pabay dugang pruba nga naagyud ning mga tawhana kunuhay katawhan sila sa Dios, kunuhay katawhan sila ni Kristo, pero ang tumong di ay panapi madi ay napabay dugang pruba bisan pa sa daang tugon sa Mikiyas kapitulo 3 bersikulo siguro unsay unsa bay mabasa ni Modya Predinis. Daa pa bay dugang pruba nga imong mabasa diya sa Mikiyas sa iyang kapitulo 3 bersikulo 11 Predinis. May tingali imong basahon ang Mikiyas sumala sa ako ang gisitan kapitulo 3. O ana gapon sa una pang mga kapanahonan no dinhi sa Mikiyas sa usa ka pripitan nga si Mikiyas matod pa dinhi sa mao imong mabasa. O mabasa. Matod pa din eh. Sige. Ang mga pangulo ni Ana nagahukom alang sa hip-hip, no? Nga maoy ganti ug ang mga saserdote ni Ana nagatudlo tungod sa suhol. Ana, gawas na ug ang mga malagna nagapangita tungod sa salapi. Ay sus, klaro na gyud kayo. Oh. Bisan pa ni Ana sila nagasandig pagayod kang Dios. Sa ato pa. No, gidala-dala ang ala ni Hiuba. No? Gidala-dala. Og nagaingon, dili ba si Jehovah aniya ka nato? Oh, talo-talo. Gitalo-talo ang lugar. Walay kadautan nga maabot ka nato. Oh, kita mo? Na bisan pa sa panahon sa kang Hiuba. Naa gyapon, daladalas kang ngalan niyo ba? Pero antumong panapi lang gyapon di ay. Suhol. Naa pa ato pang babasa sa dubot pantana, apa bay dugang pruiba nga naa gyud purpose ini matawhana sumala sa ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 1 ug 3 unsa pa bay dugang pruiba. Naa gyud gistiti na daas Biblia, gipakita na gyud nga antumong din ini matawhana nga magdaladala sa ngalan ni Kristo manapi din mga tao. Tanawar ko ang ilang mga kasimbahanan. Nindot kayo. Nindot kayo mga lingkuranan. Nindot tanan, tanan. Pulos nindot. Nga naman, tungod ka na sa gitagna sa Biblia nga naagyoy mga pastor, mga magwawali nga ang tumong manapi lang di. Ikaduhang Pedro Barbubot Panta, Kapitulo 2 versikulo 1 o 3. Kung sa paidugang pruiba. Kaya itong basahon ang igingon ni mga sita sa Abrad Cesar din sa ikaduhang Pedro Kapitulo 2, bersikulo 1 nga ito sa 3. Apan diha, usab ing mga mini nga propita sa taliwala sa katawhan. Maingon nga sa taliwala ninyo, aduna usab gayoy gubarug nga mga mini nga magtutudlo nga sa tago, magapasulod sa makapadaot nga mga hiriya o magapanghimakak pagani sa agalon nga maoy nagpalit kanila. Hmm. O busa, magpahimutang sa kalit nga pagkalaglag diha sa ilang kaugalingon. O daghan ang managsunod sa ilang pagpatuyang sa kaulag o tungod kanila pagkapasipadan ang dalan sa kamaturan sa tres. O tungod sa ilang kadalo, kamo ilang panapion. Na! Pinagi sa tinumo-tumo ng mga pulong. Sukad pa kaniadto sa karaan ang hukob kanila sa silot wala maghunong ug ang ilang pagkalaglag wala magkatulog ug namakak mi wa mi mamakak kining mga magwawali karon nga gihimong puhunan si Kristo ang tumong di ay pulos pagpanapi ha hilig sa suhol dili mawali og way suhol mo managing os Biblia. Nabasa ba? Nabasa. Nga inyo demisudyaan, ana. Pag naigo, mo na agwanta.
Ngano inyo bitan nang gibuhat? Ana man gyud nang igoan eh. Pero ay nagpabungol-bungol oy. Nakadungog ko na sila god pero apikas daw ang galaw. Oh, bahala na mo diha basta korta mi. Mo man aron. Gihimo intawong puhon na Kristo para sa paglinglang ato sa mga kaisuna nato nga wa gud intawon mahibalo sa kamaturan. Kanito ulag eh, kay kunuhay magpatuo nga Diyos nun. Pero di ay ang tumong panapion di ay ang mga tao. Napapaydugang prima, basahon ko. Ang nakasulat sa Tito, Kapitulo 1, Versikulo 10, ngadto sa 14, unsay giingon din. Kay daghan ang mga taong masukihon, mga tigsultig, mga pulo nga walay hinungdan, o usab mga malimbungon, ilabi na ang mga tao sa pundok sa mga may circumcision, kinsang mga ba-ba, kinanglan, busalan, sanglit, kinisila, tungod sa ilang pagpanapi, nana ha, nga makaulaw na nagpangdaot man sa tibuok ng mga panimalay, pinagi sa pagpanudlo, sa dili nila katungod sa pagpanudlo. Tanawara. Ang himuon dahil nini mga tawana, manudlo ngatos na kalaing mga panimalay na ay nagmisyon karon. Kada balay, tagaan kag mga pamplets, tagaan kanila og mga basahon, nagbalay-balay. Ha? Be, tanahon tanay nagbalay-balay nga kunuhay mga sinugo kuno ni sila. Di mas Kristo nagsugoan ni ang ilang mga leader sa reliyon oroy. Mamunay, klaro-klaro ba? Nya ila day pasumangil, sister, brad, ato manitos balay-balay, panghatag ni kay mamunay ang buloton sa atong Ginoo. Ang pagmantala, ang pagmisyon. Pero unsa ba giingon din sa Biblia? Ha? Tungod sa ilang pagpanapi, nga makaulaw na nagpangdaot man sa tibuok ng mga panimalay, pinagi sa pagpanudlo sa dili nila katungod ng pagpanudlo. Wa din, labot din pagpanudlo ni mga tawhana. Nga unsa ba giingon din eh? O sa kanila nga ilang kaugalingong propeta. Giingon din eh. Ang mga Kristiyanon gayod, gingon din eh, ang mga Kritanhon kanunay gayong bakakon, mga mananap nga dautan, mga palakaon, mga tapulan, tungod dinuod kining mga pagpamatura, busa badlo nga sila sa mapig-uton gayon aron mamaayo sila diha sa pagtuo ug dili na magatagad sa mga tinumong-tumong mga sugilanon, ha? Sa mga Hudiyo, sa mga kasuguan, gikan sa mga tao nga nanagsalikway sa kamatuoran. Unsa day purpose ni ini mga tawhana nga nanagpanudlo sa balay-balay, ha? Nga nagsamok-samok sa panimalay? Ang purpose di ay sumala sa atong nabasa na nagpanudlo sa dili nila katungod kay ang purpose mao lamang di ay ang pagpanapi. Amo din ang sulti. Dili nabasa sa Biblia. Musa magbantay mong mga tao eh. Ha? Kanang na magbalay-balay di ha? Tagaan mo og mga libro. Papaliton mo og mga libro. Ay mo kumpiyansa. Kanang dala-dala po kunuhay na og Ginoo magpakaruning nun. Kunuhay nga Diyos nun. Pero ang tumong lang di ay panapi mo na ang purpose sa maong mga katawhan. Karon niya, ni ata, kanabang pagwali sa atong Ginoong Hesus Kristo? Kay gipapadayon man na sa mga magwawali. Ang pangutana atong trisapon sa Biblia. Kadto bang pagwali ang mga apostol may atong pangutanon Brad Samuel, di ba? Dili kay ang mga apostol unsa ba kadtong ilang pagwali sa atong Ginoong Kristo? Unsa ba'y tumong nganong giwali man sa mga apostol? Unsa ba'y giaptir sa mga batuod nga iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo nganong nagwali ang mga apostol? Ha? Doon na sila'y giaptir. Dili kay kwarta ang ilang giaptir.
Kung sabay gaptir na itong mga tinuod na sinugo, dili ni mga piki karun na sinugo. Kay kanin mga piki na sinugo, ang kwarta nara sila ha. Na malit og yuta, na malit og mga dagkong mga balay, mansyon. Pero pagkaluoy sa mga membro, pangayuag mga 10%. Ha? Kung sabay tumong sa matuod nga sinugo ni Kristo. Ang tumong nila, unsa ba ang tumong panapi ba? Ang tinuod ka sinugo ni Kristo ay dili. Basa haragod ba Samuel ang Pilipos, Kapitulo 3, versikulo 13 o 14. Unsa ba'y giapter sa mga matuod ka sinugo ni Kristo? Dili ni mga piki karon. Kay kini karon mga piki nga kunuhay sinugo ni Kristo. Panapi may purpose ane, pero aritas real nga sinugo ni Kristo. Ang sinugo ba ni Kristo nga tinuod ang giapter ba'y panapi? Eh, basahang ragot, Brad Samuel. Kung sa'y giapter sa mga apostol. Aniya, Brad Cesar, atong basahon kining nakasulat sa Pilipos, no? Kapitulo 3. Mauni ang kanang giapter lugar sa mga apostol. Tinuod, o mga sinugo. Nga mga sinugo sa atong Ginoong Hesus Kristo. Yeah. Basahon ko, ang nakasulat sa Pilipos sa iyang Kapitulo 3. Versikulo 13. Niya, versikulo 13, hantod sa 14 ang atong pagabasahon. Inyong patalingugan, mga kaigsunan ingon. Mga igsoon, wala ko mag-isip nga kinim nahimo ko ng akong kaugalingon. Hinoon, usa ka butang akong ginabuhat mao kini. Sa ginalimtan ko ang panagpangagina o sa nagadasdas ako pinagi sa nasaunan, ingon si Pablo, ako nagapadayon paingon sa dauganan. Muna ilang yaptira sa ilang pagwali. Dunay sila'y tumung sa ilang pagwali nga dunay dauganan nga ilang yaptir. Ngadto sa ganti kanang dauganan. Ngadto daw sa ganti nga maok ang salagit nung pagtawag ka na to sa Diyos diha kang Kristo Jesus. Ang giapter niya ay giapter sa mga alagad ni Kristo, mga orihinal nga mga sinugo nga nag-apa sila nga pagdastas ngadto daw sa duag dauganan nga nakapadayon sila ngadto sa dauganan nga mao ang ganti nga mao ang langit nung pagtawag sa Diyos ngadto kanila sumala sa atong nabasa. Oh, mga kaigsoon, ang giapter di ay sa tinuod nga sinugo mao ang ganti. Ganting kwarta dili oy lahi ning magwawali ni Kristo karon. Kaya ang ilang purpose kwarta panapi, pero ang tinuod nga sinugo sumalas Biblia ang ilahang ganti mao ang langit nun nga panagtawag. Mga pastor, mga ministro, katulik pitipindel, pare, uban pa, oy, in taon, dili, panapi, langit nun, nga pagtawag, ganti, nga langit nun, ang giapter sa tinuod, nga sinugo, pero karon ang nagpakakungwari, nga sinugo, ang giapter, pulos, panapi. Mumanay natagan na to ba? Eon sa pabrad, bubot, panta, basa ang ikaduhang Korinto, Kapitulo 5, versikulo 1 o 8. Unsa pa ba ang gihimo sa mga apostol? Nganong nagwali sila diha sa atong Ginoong Jesucristo? Gitugan ba po sa Biblia? Unsa ilang giapter? Kwarta ba? Eh, basa ang Biblia kay di ata sa tinuod nga sinugo. Babitaw na ang tema na to karon. Ang tema unsaon na to pag ila ang tinuod nga iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo, panapi ba? De, ikaduhang Korinto, Kapitulo 5, versikulo 1 nga to sa 8. Di atong masahon ang ikaduhang Korinto, sa Kapitulo 5, 1 nga to sa 8. Kay kita nasayod nga kun matunas na kining atong yutanong payag dito sa langit, aduna kita ibalay gikan sa Dios. Usa ka puloy-anan nga dili binuhat sa mga kamot ug walay pagkatapos. Sa pagkatinuod dinhi ining maong payag, kita nagapanghupaw sa atong pagpangandoy nga unta kasapawa na kita ni anang atong langitnong puloy-anan. Aron nga sa kahaluupan na kita nini, kita dili makaplagan nga mga hubo. Kay samtang ania paghihapon kita sa sulod nining maong payag, kita dinatugan sa atong mga luwan. Nagagulo dili tungod kay buot kita mahukasan nini
kundili aron kita masapawan unta ni atong langit nung Pinoy Puloyanan. Mm. Aron ang may kamatayon pagalam yun sa kinabuhi. Siya nga nagaandam kanato alang nining butanga mao ang Dios nga naghatag kanato sa espiritu ingon nga patinga. Mm. Busa sa kanunay kita masaligon, kita nasayod nga samtang aniya pa kita sa lawas. Mm. Kita wala dito sa Ginoo. Mm, kita mo. Kay kita nagakinabuhi man pinagi sa pagtuo, dili pinagi sa atong makita. Oh. Sa 8. Busa kita nga masaligon og palabihon pagani hinuon nato sa nga mahimulag kita sa lawas og manaa kita sa atong puloy-anan uban sa Ginoo. Oh, kita mo. Unsa di ay ang purpose ngano nga nagwali sila sa atong Ginoong Hesukristo? Ang purpose ba sa matuod nga sinugo ni Kristo? Kwarta ba? Panapi ba? Idili? Ang ilahang gaptin mao ang langit nun. Matod pa sa mga apostol nga real kay kita nasayod nga kung matunas na kining atong yutanong payag. Ang iyang lawas bang buto sa butani dito sa langit aduna kita'y balay gagikan sa Dios. Usa ka puloy-anan nga dili binuhat sa mga kamot og walay pagkatapos sa pagtinuod din hinining maong payag kita nagapanghupaw sa atong pagpangandoy nga unta masapawan o kasapawan na kita ni anang atong langit nung puloy-anan. Ang giaptid ay sa mga apostol nga nung nagwali sila sa atong Hesukristo. Ha? Doon na ilang giaptir, mao ang langit nung puloy-anan. Pero lahi, maniron ang sinugo ni Kristo, daghan kayo, ang giaptir panapi. Kadako na si Perinsya. Ha? Prangka-prangka ni ang amo ang baboy kay kanusa babaday ta. Ha? Kanusa babaday ta, masultis ka matuoran, unya anak. Ha? Gubato na ta. Unya nag Luxo mga sunog na ta. Unya nag mga insik mo. Ha? Sunog na. Sugod naman gani karon. Tanawa ang Rusya. I'm oh, Israel. Ukraine. Tanawa na po ng Israel. Ha? Paingon na gutan eh. Ha? Kay ang mutapos na to mam ko ng kalayo sumala sa kadong Pedro kapitulo 3. Mga tunaw mi gyud. Ha? Unya. Unsa man? Mamakak pamingatos mga tao. Ha? Dili uy, panahon na ros dayag-dayag. Panahon na karon sa pagsultis ka matuuran. Kining amo wa mi manapi diri, wa mi suhol sa amo ang pagwali. Bisag 5 stabos. Mo ni prangka pagsulti. Kisay nagbayad sa radyo. Kami lang gapon nga magwawali. Mo ni tinuod nga sakripisyo. Mo ni prangka-prangka nga pagsulti. Karon sa Pabra Dinis. Ha? Kay matod pa sa mga apostol kay kita nasayod nga kun matunas na kining atong yutanong payag mamana ilang ipasabot ng ilang kaugalingon nga mga matay sila, ha, ipalabi pa nila nga mawala sila sa ilang kaugalingon, ha, matod pa na niya busa kita nga mga masaligon o palabihon pagani hinuon nato nga mahimulag kita sa lawas o manaa kita sa atong puloy-anan uban sa Ginoo. Bahala na kung sila wala ilang lawas. Oh. Pero daan na bagyong gitang na Brad Dennis sumala sa unang Korinto kapitulo 4 versikulo 9 nga ang mga apostol daan na bagyong ipasidanan ni Kristo nga mga matay gito sila na gitag na nanadaan sa unang Korinto kapitulo 4 versikulo 9 gisaysay na na sa mga apostol ang ilang gidangatan. Eh unang Korinto Brad Dennis kapitulo 4 versikulo 9 ang imuhang pagbasahon aron atong ikapadayag ang kamatuoran nga tus katawhan. So matod pa din ni sumala sa imong ipabasa no matod pa din sa 4:9 unang Korinto kapitulo 4 bersikulo 9 kaysa akong panghunauna ang Dios nagapasundayag kanamong mga apostol diha sa kaulian sa tanan ingon nga mga tao nga ginahin aron ingon aron iga papatay tungod kay kami nangahimo mang mga talan-aon sa kalibutan sa mga malunda ug sa mga tao sa ato pa mura ba law sakripisyo ang gihimo mga, sa mga apostol oras law masakripisyo ba sa ilang panahon. Mm. Pero
mas maayo pa di ay nga mabulag sila sa ilang lawas na kay kini manaa sila sa Ginoo. Oo, oh, kana siya kay suportahan pa kini nato. Sumala sila di sa Mateo 10:28. Unsay gingon din ni? Ug ayaw ninyo pagkadloki sila nga nagapatay sa lawas. Apan dili arang makapatay sa kalag. Mao Hinoy kadloki ninyo ang arang makalaglag sa kalag ug lawas dito sa impyerno. Santo pa. Mo na priority nila nga bisan ang ilang lawas. Mga wala sila o matunas mas maayo basta naa sila sa Ginoo. Naa sila sa langit nung pulianan. Karon, mo na ang after sa tinuod ni sinugo ni Kristo. Dili panapi. Ha? Narulahi maron. Kini maguwali ni Kristo manapi. Tanaway lang masimbahan. Dindot kayo. Asa man sila kwarta? Di bas mga tao? Karon, sumala sa Roma bradbobot panta. Roma kapitulo 14 bersikulo 7 ug 9 unsa pay gipahayag sa real nga mga sinugo ni Kristo. Aron masabtan kini sa nagbasa sa Biblia unsaon pagila sa matuod nga iglesia nga iya ni Kristo. Dili panapi. May unsa pa? Roma 14 bersikulo 7 ug 9 bradbobot panta. Unsa bay naa? Ano ta basahon dinhi? Roma 14 sitting ato sa 9 yun ang itong matagad. O dito ilang gimantala ang maayong balita. O sa Listra dito yung naglingkod nga o sa katao nga walay umoy sa iyang mga tiil. Siya bakol gikan sa iyang pagkahimugso nga tungod niya na wala gayud siya makalakaw sukad masukad. Siya naminaw kang Pablo nga nagsulti o si Pablo. Kung saan ay mong gibasa? Roma? Roma 14. Roma 14. Oh. Sorry. 14, 14. Roma 14. Lahi. Roma 14, sitting ito sa... Okay. Sige, ito sige. Ang nga ti para. 14. Okay, sige. Walay usa ka nato nga nagmabuhi. Nga nagmabuhi alang sa iyang kaugalingon. O walay usa ka nato nga mamatay alang sa iyang kaugalingon. Kung kita nabuhi, nabuhi kita alang sa Ginoo, o kung kita mamatay, mamatay kita alang sa Ginoo. Sa ingon ni Ana, mabuhi kita o mamatay, kita iya sa Ginoo. Kita kaya, muna. Kay alang nining maong tuyo si Kristo na matay o nabuhi pag-usab aron. Himo siyang Ginoo sa mga patay o sa mga buhi. Oh, bahala na lagi ko nung mga matay sila, basta naa sila sa Ginoo, patay buhi. Basta naa sila sa Ginoo, ang giapir day sa real nga mga sinugon ni Kristo, patay sila buhi. Ang ilang giapir, maog yun. Nga, dili kwarta, dili panapi ang ilang giapir. Kundi di ganti nga langit nun, patay o buhi sila. Muna ang giapir, sumala sa Biblia. Iwang kamatayon nila Brad Samuel. Gipakita ba po sa Biblia nga ilang kamatayon maugoy. Maugoy pagdaog sumala sa Pilipos Brad Aniya, Samuel. Brad Cesar, inuod ka na Brad Cesar, mo mangani nga matud pa nila sa gibasa ni Brad Dinis nga dili sila maangay madlok sa kamatayon tud kay kanang matud pa kamatayon alang sa mga tinun-an ni Kristo. Mamatay kun mabuhi iya manggipon sa Ginoo tud kay kanang kamatayon maalang kanila mao kana ang pagdaog sumala sa atong mabasa sa Biblia. Okay. Sa Pilipos ang kapitulo 1 bersikulo 21 inyong patalinghugan mga kaigsoonan gihon. Kay alang kanako ang pagkabuhi mao si Kristo ingon si Pablo. O ang pagkamatay, mauy pagdaog. Sumala sa itong mabasa, Brad Cesar. Kung namatay man sila, kung matod pa sa itong nabasa, mabuhi kung mamatay, ilamang yapon sila Ginoo. Tud kay kana, ang ilang prinsipyo, kung mamatay sila, alang sa ilang kasayuran o atong kasayuran, kung mamatay man sila, ang ilang kamatayon, mauday kana ang pagdaog. Sumala sa itong nabasa. Sa patay o buhi, giliay na ilang ang giapter sa mga tinuod in town nga sinugo ni Kristo, ha, ang ilang giapter in town dili panapi, lahi karong panahona, lahi nining atong new generation, ha, ang uban gali mahadlok mga matay ning mga sinugo ni Kristo. Pero ang tinuod nga real nga
sinugo ni Kristo, wa gito sila mahadlok sa ilang kamatayon. Kay nasayod sila nga sa ilang kamatayon maoy pagdaog sumala sa itong nabasa sa Biblia. Karon ang pangutana. Kay matod pa sa mga apostol, patay og buhay basta naa sila sa Ginoo. Kay kung mamatay na di ay sila unsa bay gipakita sa Biblia, makita ba gud nila ang Ginoo? Oo. Basahon ko ang nakasulat sa Hob, sayang kapitulo 19 bersikulo 25-26 naging. Apan alang kanako, nasayod ako, ngang ako magluluwas buhay man. Og sa kaulay ang mga adlaw siya mutindog sa ibabaw sa yuta, og sa tapos akong panit kining lawas ko. Gayod malaglag unya sa wala ang akong unod, makita ko ang Dios. So og mawala na di ang ilang unod, espiritu na lang sila, kay ang lawas, udlon man na, bukog na malay mapilin, ang ilang espiritu, maoto sila nga makauban nila ang Ginoo. Mo nay giapter sa mga tinunan ni Kristo dili karon lahi na ang nagdala sa ngalan ni Kristo kay pulos panapi na dako kay kalainan mga higalag mga kaigsuunan. Busa manghinaot kami nga kadtong mga nagpatalinghog karon na unta magmata namo. Ayan mo pag totoo ang mga mag-uwali kunuhay. Ha? Nagdala sa ngalan kuno ni Kristo niya magumanhuman panapion mo demo. Pero ni ata kadtong pagwali sa mga apostol kay matod pa sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Unsa bay mabasa nato da Bradines? Unsa ba si Kristo sa iyang kaugalingon sumala sa atong mabasa sa Biblia? Unsa si Kristo sumala sa Episo kapitulo 5 bersikulo 8 ug 9? Unsa ba si Kristo sa iyang kapanahonan? Ato ni ipatagad ngatos mga tao ug sa mga magwawali karon, gawa may balos ka matuoran. Episo 5 bersikulo 8 ug 9, Brad Dennis, unsa si Kristo sa iyang kaugalingon? Ha? Unya iride po dayon barbubot panta ang Juan kapitulo 14 bersikulo 6. Be unaha pagbasa barbubot panta ang Juan kapitulo 14 bersikulo 6. So sumala sa imong pangutana Brad kon unsa si Kristo sa ilang panahon? Sumala sa basahon sa taga Episo kapitulo 5 bersikulo 8 ngadto sa 9. Matod pa dinhi kay bisan tod kangit-ngit kamo kaniadto karon kahayag na kamo tungod sa Ginoo. Pagawi kamo ingon nga mga tao nga may kahayag, kay ang bunga sa kahayag makita diya sa tanang maayo ug matarong ug matuod. So kahayag diya na sila sa Ginoo. Kinsa man kanang Ginoo sa Juan kapitulo 13 bersikulo 13 si Kristo. So kahayag si Kristo sumala sa Biblia. Karon na bagyo dugang pruba brad bubot panta sumala sa Juan kapitulo 8 bersikulo 12 si Kristo bayod kahayag bayod sumala sa Biblia niya. Ato daning tres apon kung kining pagkakahayag ni Kristo nagpadayon ba ni? Mumanayruan nila masabtigod kayo. Mautan atas mga pastor ngayon, Brad, si Kristo ba kayag? Anay na sila. Pero ato ni Interesapo, nagpadayon ba kayag ni Kristo? O siya, mabasa na ito, Brad Bubot Panta. Dini sa Juan 8, versikulo 12, yun yun ato matagad. O kanila, si Jesus misulti pag-usab nga nagingon, ako mao ang kahayag alang sa kalibutan. Siya nga magasunod ka na ako, dili gayon magalakaw sa kangit-ngit. Hinunoa magabaton siya sa kahayag nga magahatag o kinabuhi sa malas sa tunabasa si Kristo. Si Kristo maoy usa ka kahayag. Oo, sa iyang kapanahonan. Oo. Karon niya. Unsa pay dugang pruba Brad Samuel? Giangkon bayod ni Kristo nga siya kahayag sumala sa Juan 14 bersikulo 6. Giangkon niya Brad Cesar, giangkon gyud na nga si Kristo kay siya man kahayag. Siya gyud pud ang dalan ug ang kamaturan, kay ang kahayag mao man ang kamaturan matud pa sa gibasa ni Brad Dennis kanina. Basahon ko ang nakasulat sa Juan sa iyang kapitulo 14 bersikulo 6. Mga mahal namo nga makaisunan inyong patalingugan, ingon niini matud pa sa akong mabasa sa
Biblia giingon nga si Jesus mitubag kaniya, ako mo ang dalan ug ang kamaturan ug ang kinabuhi, walay bisan kinsang mga makaadto sa amahan gawas kun pinaagi kanako. Busa si Kristo kaayag siya tud kay siya mao mampon ang dalan ug ang kamaturan. Karon wa man tay lalis ug di pud may mulalis nga si Kristo kahayag. Nabasa ko na sa Biblia God. Amo nang gibasa, pero ang pangutana kun sa Tagalog, ang tanong kay si Kristo kahayag man, ang tanong, nagpadayon ba ang kahayag ni Kristo? Ay, ang tubag po sa ubang mga magwawali. Oo, nagpadayon. Oo, in town po. Ha, di na lang mulusot di ay. Di na mulusot ang panahon sa Espiritu Santo magpadayon ng kahayag, pero ang Biblia may atong patubagon. Ang Biblia mao yatong patubagon, nagpadayon ba ang kahayag ni Kristo? Di misupak kasi Kristo kahayag. Di misupak kasi Kristo kamatuoran. Ang pangutana, ang tanong, padayon ba ang pagkakahayag ni Kristo? Muna ato karong i-question ngatos mga nagbasa sa Biblia. Wa magpadayon. Uy, maana din ang mga nagbasa sa Biblia nga. Uy, uyawag. Ganina nabasa nga si Kristo kahayag. Unya karon ingon ang mga ministro sa PBC, wa magpadayon ang kahayag. Unsa man ang ilang kalaki mga bagwali sa PBCM, libog-libog man ang ila. Wa may maglibog-libog ninyo. Wa lang ninyo ni mabasa. Kayo og maingon mo nga nagpadayon ang kahayag ni Kristo, eh si Kristo may atong iwali, pero sa diha nga ang kahayag ni Kristo wa magpadayon, aron mulusot ang maayong balita sa Espiritu Santo. Na akong basahon nga wa magpadayon ang pagkakahayag ni Kristo. Kung siya mabasa, bisang kaniya pagwali ka Kristo, wa magpadayon. Giputol po. Mingon na po ng mga pastor, hala, huyawa ko anak nila. O guway, mabasa. Na may mabasa. Unsa o man na ito, anaro, na ito dahil nagisiyo ni Biblia. Di mapwede. Kaya wa makunikod ni titulpok nga pagka sa iluang kundili ang tanan matuman man. Ipasahon ko nga ang kahayag ni Kristo, wa magpadayon. Ha? Din sa Roma Juan Kapitulo 9 Versikulo 5 na yun matutan ni Kristo, samtang aniya ako sa kalibutan, ako mao ang kahayag alang sa kalibutan. Yun sa di ay matutan ni Kristo, samtang niya pa daw siya sa kalibutan, siya ang kahayag. Naturan napagun siya sa kalibutan, isipre siya mao ang kahayag. Pero unsa pa'y paluap din he, sa Biblia. Basahon ko pagpadayon ng Juan sa iyang kapitulo 12 versikulo 35 o 36, nag-ingon din. Og si Jesus mingon kanila, ang kahayag ana pa uban kaninyo, kisam ni kahayag si Kristo. Si Jesus mingon kanila, ang kahayag ana pa uban kaninyo, hamubo lang nga panahon. Tanawar gud, panglakaw kamo samtang ana pa kaninyo ang kahayag. Kay tingali unyag hiapsan kamo sa kangitngit, siya nga magalakaw sa kangitngit, dili may balo kun asa siya padulong. Samtang anaa pa kaninyo ang kahayag, sumalig kamo sa kahayag aron mahimo kamong mga tawo nga may kahayag. Unsa di ay ang kahayag ni Kristo? Samtang lang niya pa sa kalibutan, siya mao ang kahayag alang sa kalibutan. Pagingong samtang dumalayon ba na? Idili, samtang niya pa sa kalibutan, kahayag siya. Kaya natural na apagod siya sa kalibutan niya. Karo kay si Kristo, wa na mas kalibutan. Ha? Daun sa may pahayag kay si Kristo, wa na man din sa kalibutan. Unsa may pahayag sa Biblia. Ang pahayag sa Biblia, Brad Samuel, ha? Unsa ba, makita pa ba ang Kristo sumala sa Mateo Kapitulo 23, versikulo 37 o 39? Kunya pas Kristus kalibutan, natural nga siya maong kahayag. Mabita na pasidaan siya sa iyang mga tinunan, samtang aniya pa ako sa kalibutan, ako maong kahayag alas sa kalibutan. Paglakaw ka mo, basing apsan ka mo sa kangit-ngit. Siya nga magalakaw, ang ato sa kangit-ngit, di siya may balugasa sa paingon. Samtang lang. So, dili dumalayon. Ha? Ang pagkakahayag ni Kristo. Karon, asam na si Kristo, Brad Samuel, sumala sa mabasa, gipasidaan ba yun sa Biblia, nga ang Kristo din na yun makita. Aniya ba si Sar ang tubag nga pagisgot ni Kristo nga matud pa
nga gingon sabtang naa pa siya sa kalibutan. Siya maong kayag. Siya ang kayag, bro. Sa diyang wala na siya sa kalibutan, atong masabot nga wala na po diya ang kayag. Nga naman, tuod kay nagingon si Kristo, nga dili na di siya makita pa pag-usab sumala sa Biblia. Muna'y katarungan, nga samtang naa pa siya sa kalibutan, siya pa ang kayag, pero niabot mang panahon nga wala na siya sa kalibutan. Tuod kay naisaysaad, nga dili na siya makita pa pag-usab sumala sa Biblia. Now, Mateo 23:37-39 inyong pagpatalingog ang giyon. O Jerusalem, Jerusalem, nga nagapatay sa mga propita o nagabato sa mga sinugo nga na kanimo sa, pagka, sa makadaggan, gipangandoy ko ang pagtigom unta sa imong mga anak maingon sa imong ngaan nga nagatigom sa iyang mga piso ilalom sa iyang mga pako apan nagadumili kamo tanawa, biniyaan o magamingaw ang inyong bangalay ingos Kristo, kay sultihan ko kamo, nga dili na kamo makakita kanako pag-usab hangtod magingon na kamo dalaygon ang mag-anhi sa ngalan sa Ginoo. Munay gingon ni Kristo nga samtang naapa siya sa kalibutan siya ang kayag, pero niabot mang panahon nga wa na siya sa kalibutan tungod sa katarungan nga mingon siya nga dili na mo makakita kanako. Nganong di naman makakita ang mga tao ni Kristo? Basahon ko ang rason sa Juan Kapitulo 16 versikulo 7 ngadto sa may labot ni Ginoo. Nga ni sugilan ko kamo sa tinuod matod pa ni Kristo nga mayo alang kaninyo nga mupawa ako, kay kun dili ako mupawa ang manlalaban dili muanha kaninyo, apan ko mupawa ako siya ako ipadala kaninyo. Inigabot na niya sa lain nga manlalaban, iyang pailhon ang kalibutan may tungod sa sala sa pagkamatarong sa ako, may tungod sa sala. Kay sila wala man musali kanako, may tungod sa pagkamatarong. Kay ako matuman sa amahan, kung dili na kamo makakita kanako, og may tungod sa hukom. Klaro kayo, Brad Samuel. Sa unsang paagi nga nung ang Kristo, nag-ingon siya nga samtang aniya pa ako sa kalibutan, ako maong kayag alang sa kalibutan. Kay ang Kristo di ay muadto siya sa iyang amahan, matupan ni Kristo, og dili na kamo makakita kanako, bisan pagani sa hukom. Munya mingon ang uban, mukisikisi ang uban. Saba radya, oy, mga pastor, mga ministros, pabisiin nga. Mubalik ba si Kristo aros pagkukum? Tubagon ra na namo na inyong mga sitas. Ah, tubagon ra na namo na inyong mga sitas. Abi ka ninyo, guwami may baluan na inyong mga sitas. Naibalo in taon mi, oy. Ha? Kana inyong sitas nga mubalik si Kristo. Naaman na, oh. Hebrohanon, Kapitulo 9. Versikulo 27 ngatos 28 mutungha si Kristo sa ikaduha. Juan 14 versikulo 1 ug 3 magandam si Kristo. Ha? Ug luna. Ha? Muanhi pag-usab ang Kristo. Inyong sitas Juan 14 versikulo 18 ngatos 19 dili ko kamo pagbiyaan nga daw ilo. Nagtuo kamo wa may baluan na. Nganyaan sa pa. Ikaduhang Timoteo Kapitulo 4 versikulo 1 o sa ikaduhang Korinto 5:10 nga si Kristo man ni aros paghukom. O ni ba umi ano oy? Unsa pa? Buhat Kapitulo 1 versikulo 11 mubalik si Kristo. Ni ba ana na mo oy? Asa pa inyong gabeton nga sitas Mateo Kapitulo 25 versikulo 31 ug 34 maglain si Kristo mga karnero, ang karnero diya sa tuo unya ang karnero diya sa wala. Ang kanding di ba lumi ana oy ang kanding? Diya sa wala. Inyo man ni mga sitas di pero hinahinayon niya ni namo pagtubag tuo mo wa namo na himibaw eh. Hibawan daw na namo oy. Aka na inyong mga sitas Pinadayag 22 versikulo 6 ug 8 mabot si Kristo sa dili madugay. Ha? Pinadayag 22:12 ngatos 20 muabot si Kristo nga dili madugay. Ha? Napa? Mateo 24 versikulo 27 muabot ang anak sa tao nga gipakasamag kilat. Asa pa? Unang Tesalonika Kapitulo 5 versikulo 2 sama sa kawatan ang pagbalik sa anak sa tao. Asa pa? Ikaduhang Pedro Kapitulo 3 versikulo 10 o 13 adlaw sa Ginoo muabot sama sa kawatan. Inyo maning sitas Unang Tesalonika Kapitulo 5 versikulo 2 ha muabot gapon siya sa mas kawatan ha mo manaron nagtuo mo wa mi mibalo ana inyong sitas ibalo taon mi napagalis sa kaduang Tesalonika ibalo mi ana oy
pero di manato na matubag sa usalang ka tema, lain-lain man ng mga sitas nga inyuhang ipanggamit, pero ang amo lang awag ninyo nga sundan lang ninyo ang among programa dinhi sa maong istasyonan sa Diwili aron inyo pagyong mahibaluan ang mga kamatuoran gayon nga pinagi sa Dios nga Espiritu Santo nga gitudlo ni Master Derek namo nga kami mao iya mga tinun-an na mao na kini karon dayag-dayag na ta kahi wala libaw irog gubat ni na nayati na ang amor bagi pamatud-an dinhi amo hindor bas kalibutan gubat ta ha tuo mo nga kapila na namo nagiwali dire nga mo tapos na to gubat sunugon ning mga tao dinhi sa kalibutan tapos nila ha. Nagwakas ka maturan, wakas ito santo, wakay timbre sa santo, baluwas ka. Ang giingon na bas Biblia, Episo Kapitulo 1, versikulo 13, ngang timbre sa kaluwasan, mao ang Espiritu Santo. Busa, mga higalag, magkaisuunan, dindot paunta ang amo ang mga ipadayag ng mga kamaturan, muna miingon me, nga sorry lang yun kayo, katong mga naigo, nga mga magwawali, nga manapi, ayaw, ayaw mana, di gina may mao. Imperno gini yung labas diha. Kaya ang real nga sinugo ni Kristo, dili manapi, ang ilang giapir, mao ang langit nun nga puluyanan. Mao nang tinuod, sumala sa Biblia. Busa, mingon na lamang kami, tutungod kay napupos na magunang oras, mingon na lamang kami, salamat Master, sa panalangin ng magatag, dari sa imo mga tinunan, umanginaot kami ng tamasaptan kato sa mga katawan, o maghinahinay sila sa pagpamibro, din sa pagtulon na sa Espiritu Santo, na ikaw mao nang dumala, Master, nga unta ang tanan makasabot yun unta kay kining amo amauman ang pagluwas yun sa mga tao kininyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patiuban sa akong mga kaigsuunan nga mga magwawali o kinisab si Brother Samuel Montemayor kinisab si Brother Dennis Gonzalez kinisab si Brother Luciano Pantami nga nalaman nga dagang kang salamat sa inyong pagpatalingo ka na mo o mayong hapon o mayong utok ka na to na Tidak, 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 t